Umboy asa man tani day nganong gibawlat-ulat man mo dire. Ulat lang mo kay natay ipaabot. Babe, tay sabi, kaihiyon na kay ko ba? Sige, diraa lang oh. Paabot ko nimo ha. Oo, oh, manyakis kayo. Nagalasgaw ng chika. Ikugan man ninang dako. Umboy asa man tani day nganong gibawlat-ulat man mo dire. Ulat lang mo kay natay ipaabot. Unsa man jud na atong gipaabot? Basta, ulat to na to akong ipaabot. Nya, naamag kami amuha na. Wala, pero ako rin bahala ninyo. Bantay bitaw ka ha, oh, nado si Saad. Lagi! Tisa. Mao na ito gipaabot. Kita mo na. Miss, piti ang chika ni Tumboy oy. Yati nadala jud ni sa lumay ba? Unsa mo raman mugoy mga salig sa kong naong uy. Tara na, babe. Oh, adto sa daw me. Nya kami, imo mimbiyaan riya. Balikon rata mo. Ay mo kabalaka. Unya, mantul ako ha. Nya balik kami diri ha. Lagi, Rabib. Aw ta jud mangilad aning Tumboy oy. Nyasok magunsa man tadi akitaran duha. Aw magpaabot to tanila. Unsa pud kasok oy? Utrob kang bugo. Maptan nagsiyam-siyam diri ah. Unsa man itong buhaton di ay? Bunda na to sila. Tara. Bib, gimingaw na ko sa imong haba. Dugaya pud mo chat ni mo uy. Alangan no, kabalo na ba ka sa akong trabaho? Update mo panagsa no. Sorry na, good. Tara na. Asa man ta paingon ani, oy? Yan, agad sa unahan. Kay gimingaw ko sa imong haba. Kiss ko eh. Pagiram dia, manyakis pud kag naw. Tara na. Bantay, bitag di ko nimo paisahon karon ha. Tago. Tanawa ko mga igat pa kayo. Bisag nasa karsada magdusing-dusing. Gani no. Tara. Di na pwede dili na to nasundan. Tara. Hoy, pagbago na mo. Kinsa may gigukod ana nila dira sa sagbutan? Hoy! Kinsa man yung gigukod ya? Ila si Pastor. Nakasibilyan lagi ni. Oh, nagsibilyan ko. Adlang Lunes ron dinero Domingo. Unsa di mo dia? Naimi gisilip ba? Uya bitimboy piti kayo. Sabay ka? Kabalo mo mga igsoon ko kanang yung gibuhat. Makasasala kay na. Pero Pastor, iyang chika perting pitiya. Ha? Sure ka? Sure may pastor, 101%. Sige, papili ako diha pero ato-ato ra niya. Diri. Babe, layo pa jud kaayo atong adtuan. Hapit na, nga naman, kakison kas ko ha. Baga jud naong nimo, oy. Bagag naong pero tinong gugma ha. Gugmas sa imong mata. Tara na, kay skoro naman ka. Kiskuro juga ni ba? Piti ama jud sa chikan tumboy. Bay unsa man niya pagdaming na? Lumay guro. Nitalab gurong lumay ana Pastor. Ah, di na pwede mawala sila. Tara. Babe, dira-ara tao kay hawan-hawan para dili mga samad atong tuhod ba? Ikaw no, kay hangol kay kag ana. Alangan dugay na tawa nakita no. Babe, tay sabi, kaihiyon na kay ko ba? Sige, dira-a lang oh. Paabot ko nimo ha. Oo, oh, manyakis kayo. Pitias hong chika oy. Nagalasgaw ng chika. Ikugan man ninang dako.